o tanang mga kalag sa purgatorio. Pagampo kang San Roque sa adlawng tanan. Maluluyon uyamot nga Dios, Ginoo ug Amahan nga mahigugmaon. Gihatagan mo kami og tambal sa among mga balatian, diha kang Senyor San Roque. Aron tungod sa iyang panabang, makita namo ang kaayos sa kalag ug lawas. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga bertudes nga gihiyas mo kaniya, kay siya ang among dangpanan nga tambal sa mga sakit nga mananakot. Ipaiway mo kanamo ang mga sakit nga mananakot, o Amahan nga mahigugmaon, nga tungod sa mga panungdan sa imong matamis o yamot nga anak, ug tungod sa mga bertudes ni San Roque, nga among langitnon nga tambal, ingon man, giampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa nga Pangulo niya, ang mga haring Kristiyanos, aron magpadayon gihapon sa pagsilbi kanimo, ug ang mga irihes nga dili binunyagan, managbalik ug moilak kanimo. Ingon man, luwason mo ang mga kalag sa purgatorio, ug ang anaa sa salang mortal, aron mahigawas niya ng hilo nga infernohanon sa mga sala. Aron kaming tanan, mubati sa katamis ni ining langitnon nga tambal, ug moabot namo tungod kaniya ang dayon nga katamis dito sa langit. Amen. Amahan namo nga naakas sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras ang amoy kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naakas sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, o dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua, luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naakas sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua, luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan,
ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaasab kanin. mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, karon ang ikalima nga Domingo sa Pasko sa Pagkabanhaw. Kini santos nga misa atong ihalad alang sa tanan nga mga frontliners, sa tanan nga mga natakdan sa sakit, o sa tanan nilang mga pamilya nga unta ipahilayo sila dili mawadan sa paglaom taliwala niining kalisod o mga pagsulay. O garon mahimo kita ngayan ug tapos sa pagsaulog santos nga misa atong pangayoon nga to sa Ginoo ang iyang pasaylo ug kaluoy. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy. Ikaw nga nagalingkod sa tuusamahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios, nga naghatag ka namo sa kaluwasan ug pagkasinagop nga anak, tan-awa nga mapuanguron ang mga anak sa imong gugma, ug hatagi kami nga mga nagtuo kang Kristo sa matuod nga kagawasan ug sa langit, nga mo'y among kabilin nga walay kinutuban, kini among gipangayo sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Unang pagbasa, kinutlugikan sa mga buhat sa mga apostoles. Wala madugay samtang nag-anam o kadaghan ang mga tinunan. Nagkabingkil ang mga lumad nga Hudiyo ug ang mga Hudiyo nga Griyego o pinulungan. Ang mga Hudiyo nga Griyego o pinulungan miingon nga ang ilang mga byuda wala kahatagi sa ilang bahin sa matag adlaw nga pag-apod-apod sa salapi. Busa, gitigom sa mga napulog duha ka apostoles ang tanang tinunan o giingnan. Dili maayo nga palabihon namo ang pag-atiman sa mga butang nga way labot sa salapi, nga may labot sa salapi kay ang pagwali sa pulong sa Dios. Busa, mga igsuon, pagpili kamo pito ka tawo diha kaninyo nga puno sa Espiritu Santo ug kaalam. Ug amo silang tugyanan niining buluhatuna. Niining paagihan makagamit kami sa tibok namong panahon sa pag-ampo ug sa pagwali. Ang tibok pundok na himuot sa sugyot sa mga apostoles. Busa, gipili nila si Esteban nga puno sa pagtuo o sa Espiritu Santo, ug si Felipe, si Procoro, si Nicanor, si Timon, si Parmenas, ug si Nicolas, taga Antioquia nga dili Hudiyo, nga nakabig ngadto sa tinuuhan sa mga Hudiyo. Unya gidala sila ngadto sa mga apostoles, ug ang mga apostoles nagampo ug nagpandong kanila sa ilang mga kamot. Busa mipadayon pagkaylap ang pulong sa Dios. Ang mga tinunan dito sa Jerusalem nag-anam og kadaghan ug daghan kaayong mga pari nga nanuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Ginoo, ang imong kaluoy maniya unta kanamo sa among pagbutang sa among pagsalig diha kanimo. Ginoo, ang imong kaluoy maania unta kanamo sa among pagbutang sa among pagsalig diha kanimo. Panglukso kamo sa kalipay, kamong mga matarong, diha sa Ginoo ang pagdaig angay sa mga buutan. Pasalamati ang Ginoo diha sa alpa, sa lira, nga may napulo ka kuldas, awiti ang iyang kadayganan. Ginoo, ang imong kaluoy maniya unta kanamo sa among pagbutang sa among pagsalig diha kanimo. Matarong ang pulong sa Ginoo ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Mahigugmaon siya sa kaangayan ug katarong, puno ang yuta sa kaluoy sa Ginoo. Ginoo, ang among kaluoy, ang imong kaluoy maanaanta kanamo sa among pagbutang sa among pagsalig diha kanimo. Tanawa ang mga mata sa Ginoo, anaa kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kaluoy, aron pagluwas kanila sa kamatayon, ug pag-amping kanila bisan sa panahon sa tinggutom. Ginoo, ang imong kaluoy maanianta kanamo sa among pagbutang sa among pagsalig diha kanimo. Ikaduhang pagbasa.
Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pedro. Panuol kamo sa Ginoo ang buhing bato nga gisalikway sa mga tao, apan gipili sa Dios ug iyang giisip nga bililhon. Panuol kamo ingon nga mga batong buhi ug ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo. Diin mag-alagad kamo ingon nga mga balaang mga pari nga maghalad sa espirituhanon ug makapahimuot sa mga halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Kayang kasulatan nag-ingon, gipili ko ang usa ka bililhong bato nga karon akong gibutang aron himuong sukaranan sa Sion, ug ang mosalig kaniya dili gayud mapakyas. Kining batuha mahal kaayo alang kaninyo nga nagtuo. Apan alang ni adtong wala motuo, ang kasulatan nag-ingon, ang bato nga gisalikway sa mga panday na matud-an nga maudi ay ang labing importanteng bato. Laing bahin sa kasulatan nag-ingon, kini mao ang bato nga nakapahidagma sa mga tao, ang dakong bato nga nakapapukan kanila. Nahidagma sila kay wala man sila motuos sa pulong sa Dios, ug mao kini ang gitagana sa Dios kanila. Apan wala kamo, mao ang piniling katawhan, ang mga harianong pari, ang mga balaang nasod. Gipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magmantala sa mga kahibulungang buhat sa Dios nga nagtawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaag kaninyo. Maanaos ang kanina. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayawan ikaw. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ayaw kamo kaguol, sali kamo sa Dios ug sali usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawa ug moadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kung natuan na ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo. Asa ako atua usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong atuan. Si Tomas mingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon, busa unsaon man namo pagtultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili mo agi kanako. Karon nga nakaila na kamo kanako, makailaw usab ako kamo sa akong amahan. Ug sukad karon nakaila na kamo kaniya ug nakakita kaniya. Si Felipe miingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo. Si Jesus mitubag, dugay na akong nakiguban kaninyong tanan ug wala kabagihapon makaila kanako, Felipe. Ang nakakita kanako, nakakita usab sa amahan. Busa ngano nagingon ka man, ipakita kanamo ang amahan. Wala ka ba mutuo nga si Felipe nga ako anaa sa amahan ug ang amahan anaa kanako? Wala magikan kanako ang mga pulong nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga niakan nako
nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuohin ninyo nga ako anaa sa amahan ug ang amahan ani kanako. Kundili panuo kamo kanako tungod ni ining mga buhat. Sultihan ko kamo ang mutuo kanako magbuhat sa akong gibuhat ug magbuhat siyag labaw pa niini kay moadto man ako sa amahan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maayong buntag kaning tanan. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, karong adlaw atong nadungog ang usa sa mga nindot nga mga passage sa Bible, no? Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, sa dili pa mangutan-on ko kamo, alang kaninyo unsa man ang pagka-Katoliko. Alang kaninyo unsa man kining Katoliko nga ninguan. Alang sa uban, ang pagka-Katoliko usa ka kinabuhi diin adunay mga balaod. Adunay mga set of rules. Adunay mga gibawal ug adunay mga gitugot. Kung ang imong buhaton ang mga bawal, siguro nga maimperno ka, makasala, maimperno. Ang mga maayo, kung imong buhaton, malangit ka. Ingon ana, kasagaran ng atong pagtanaw. Ang pagbuhat sa maayo, makalangit. Ang buhat sa mga gisugo sa Ginoo, o ang dili pagbuhat makaimperno. Mga kaigsuunan ko diyan ni Kristo, ingon niini ang atong kasagaran nga pagsabot na ang pagkakatoliko set of rules nga maningkamot lang gyud ta nga mubuhat sa unsay gisugo ni Kristo. Mura ba og ang ending si Kristo tuas langit murag bookkeeper? Murag bookkeeper ba nga ala kung nakasala ka, tali. No? O ikaduhang sala, tali. No? Ikatulo, ikaupat, kahon. No? Parang ingon ana atong pagtanaw sa Ginoo. Mura siya o bookkeeper to as langit na ay dakong libro. No? Nagtali yun. No? Nagtali sa atong mga gibuhat nga sayo. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, diha sa atong santos nga ebanghelyo, nagpaila si Kristo nga dili ingon ni ana, no? Ug nagpakita siya kanato og lahi, no, nga panlantaw sa tinuuray nga pagpuyo sa kinabuhing Katoliko. Matud pa diha sa ebanghelyo ingon siya, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Buti pasabot niini nga diha sa atong kinabuhi nga Katoliko, dili lang di ay ni set of rules, regulations, kundi ang kinabuhi nga Katoliko di ay, ang kinabuhi nga Kristiyano, mao day ang pagpuyo ni diha ni Kristo. Pag-uban ni Kristo diha sa atong journey sa kinabuhi. Unsa man di ay si Kristo, giunsa man di niya pagpuyo ang iyang kinabuhi. No? Si Kristo nga atong nailhan, atong nahibaw-an nga siya nag-ayo sa mga masakiton, nag-ampo, nag-antos, namatay, nagpasaylo, nagtabang. Mauni nga kinabuhi ang angay nato mapuy-an diha sa atong kinabuhi. Busa dili lang din nato siya tan-awon nga set of rules, kundi pag-uban ni Kristo diha sa atong journey. Dili din na tan-awon nga ang Katoliko murag balaod ra kanunay, no, may set of rules, kundi pag-uban ni Kristo.
along the journey. One time, dahil niining nahitabo nga quarantine, dahil nidool na ako, ingon siya, "Pader, pagpamisa ko, Pader," siya nga, diing na ako nga, "Di ba bawal man na?" Siya nga, "Kita-kita ragon, Pader, no? Sekreto-sekreto ragon niya to, no? Di lang ko ta magsaba." Pangutaan na, kung si Kristo pa ang anaan niya itong sitwasyon, do you think mo ingon siya ko? Kinumdum ako sa usa ka higayon, diin si Kristo gisugo niya ang usa sa mga apostoles. Ay siya panagad dito. Og ang imong kita ibayad sa buhis natong tanan. Ang pagpuyo di ay diha sa kinabuhi ni Kristo, pagsunod sa tanan, no? Pagpuyo diha sa katarong. Hinumdum ko diha sinabuhi ni Kristo dili mangyud niya. Naningkamot ra mangyud siya pagpuyo diha sa katarong. Nga ato din kinabuhi isip Katoliko. Maura di ang pagpuyo sa kinabuhi sama sa gipuy-an ni Kristo. Siya ang dalan. Walay laing dalan. Walay laing dalan. Siya ang kamatuoran. Siya ang nagpakita kanato sa kasing-kasing, pamaagi, ug dagway sa Dios. Ang kamatuoran nga dili pinasubay sa iyang kamatuoran, ang pamaagi nga dili sinubay sa iyahang pagbuot, dili matawag nga kamatuoran. Siya ang kinabuhi. Diha lamang kaniya makaangkon kita sa atong kinabuhi. Kung mahinumdum mo, diha sa kinabuhi ni Lazaro, samtang siya namatay for 3 days, pag-abot ni Kristo, tagaan niya kinabuhi si Lazaro. Diha usab sa atong kinabuhi, lisod kaayo ang pagpuyo diha sa kalinaw o kalipay kung atong i-exclude si Kristo diha sa atong kinabuhi. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, mao kini ang hagit nato karon. Hagit diha sa atong kinabuhi. Nga unta, atong puy-an si Kristo, atong puy-an ang kinabuhi nga iyang gipuy-an. Nga ang kinabuhi nga Katoliko, ang kinabuhi nga Kristiyano, mao ang pagpuyo sa kinabuhi nga gipuy-an ni Kristo. Dili lang set of rules and regulations. Palihog man ito. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usaw kinaiya samahan, pinaagi kaniya nang mahimo ang tanan, tungod kanato mga tao galang sa atong kaluwasan, mi kanaong siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagaantos siya namatay ug gilubong, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan.
Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga binatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanong sa anak, dungan sa mahanong sa anak, isimba siya ug himaya ug isulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagabahabon kami sa pagabanhaw sa mga pinatay o sa kinabuhi sa mamon nga kalibutan. Amen. Pinaagi kang Hesus atong dalan ngadto sa amahan, atong dadon at tubangan sa Dios ang atong mga panginahanglanon ug sa simbahan ug sa kalibutan. ug mayon kita, Ginoo, pamatia kami, pakitaa kami sa dalan. Ginoo, pakitaa kami sa dalan. Jesus, tudloy kami ug ang tanang mga tawo sa imong dalan, nga makapaniguro kami kung asa kami paingon, ug magpakabuhi ug sumala sa imong paagi, magbuhat sa unsay angayan ug maayo, magampo kita. Ginoo, pakitaa kami sa dalan. Jesus, himuha ang among dalan sa kinabuhi nga hapsay, puno sa kaangayan, kaluoy ug kaayo, nga mahimo kining agianan sa kalinaw alang sa tanan. Magampo kita. Ginoo, pakitaa kami sa dalan. Jesus, himuha ang imong mga katawhan nga makakaplag sa dalan paingon sa kinabuhi ug kasing-kasing alang sa usag-usa. Nga dili na unta kami magpabilin nga daw halayo sa usag-usa. Magampo kita. Ginoo, pakitaa kami sa dalan. Jesus, himuha kami nga makakaplag sa dalan sa among kaugalingon, nga kami masayon kung isa gayud kami ug unsay among gusto gikan sa kinabuhi. Magampo kita. Ginoo, pakitaa kami sa dalan. Jesus, dasiga ang nakag-usa ka namo ug ang diha sa among mga katilingban uban kang Padre Ulysses. Mahimo kami nga uban kanimo nga dalan sa kahayag ug gugma nga maghatod sa mga katawhan ngadto sa Ginoo. Pinaagi sa among aktibong pagsalmot sa gagmayng simbahanong katilingban. Magampo kita. Ginoo, pakitaa kami sa dalan. Nining tuig sa ekumenismo, pakigdiyalo sa mga nagkalain pinuuhan ug sa mga luman, nga unta makita nato ang atong kahiusahan diha sa pagtuo sa usalamang ka Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pakitaa kami sa dalan. Ginoong Hesus, among gitugyan ang among kaugalingon kanimo, kay siguro kami nga kini mosangpot kanamo sa makaluwas nga balay sa amahan, kay tuon kigala karon hangtod sa hangturan. Amen. Mga igsoon, pag-aampo kamo aron ang ako inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios samahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa imong ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, nga naghimo ka namo nga makaampit kami sa kinabuhi sa usa ug labaw nga Dios,
pinaagi sa talahuron nga pagbinayluay nining sakripisyo sa Eucharistia, itugot nga sama nga nakaila kami sa kamatuoran, magpuyo unta kami kinabuhi subay sa kahibalo sa mong kamatuoran, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo, Maanaw sa tayo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo na ibayaw ang puso. magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Angay o mataro. Santos nga mahal, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong ngayon ni magpasalamat kami kanimo. Kanunay o pagmalipayon kami nga magaday kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayon ining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanu sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas dito sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo, sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungo niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug sa imong himaya, husana sa kahitasan. Dayon ang nagaantos sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos nga ikaw Ginoo ang tumuran sa tanang santos. Ipadalangin mo Espiritu ang pagsantos ng mga gasa, aron mahimong kini alang kanamo ang lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, pasalamat kanimo. Ipikas, sumihatag niningadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kanini. Sa mapagi tapos sa panihapon, ikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usap, mihatag niningadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ang Panginoong kamong tanan gikanini, kay kini mong kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kinang paghandom kana. Ato karon isang yaw misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik lahi. Ang paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan. Nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo. Tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang walagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahigo sa liha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoy mo simbahan sa tibok kalibutan, imo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco amo Papa, ni Patrick Daniel amo obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga igsuon nga nangamatay, balaumon mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluy kaming tanan. Himua kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon o amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya o diha kaniya gihatag nganha kanimo magagagahom nga mahan dias kay usa sa Espiritu Santo ang tanang dumugog himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan. Atong gamito ng mga pulo nga gitudlo kanato sa atong santos. Amahan namo nga naa sa mga lan, pagdayag ko ng imanan. Mabot ka na ang iyong hari-hari, matuman imong pagpapinit sa isa. Ang kalaluna mo sa matagal daw, nagkanamo karuhan lawa, upasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa nakasala sa naman. Dili mo kami itugyan sa patulay, tinunuan mo sa kanis kasalanan.
Mangayo kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Atagi kami sa kalinaw nining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo amo manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang ang mga sala kung nila pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kayusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Pakita ta karon timaan sa atong pagkamanagsun. Kordero sa Diyos na nagawangtang sa mga sala sa kalibutan, taluhin ko. Kordero sa Diyos na nagawangtang sa mga sala sa kalibutan, taluhin ko. Kordero sa Diyos na nagawangtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini mao si Kristo. Siya mo kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga magkalawat kanimo, apalay pangulong lamang kung mamaayo. Sa kaespirituhanong pagkalawat. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangtod ko ikaw mag-ania ka uban kanako. Ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. O Ginoo, panalangin ang iyong katawan na iyong buhong sa mga misteryo ng o Ginoo ang makalabang kamikikan sa lahat na nasa bagong mundo. Kiniyang naman na Kristo. Amen. Ang iyong panalangin. Orasyo Imperata para sa novel coronavirus. Dios among amahan, nisangpit kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan, nga unta mapanalikdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi, sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangaliw po kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ni ining maong virus, nga nagdala sa makalilisan nga sakit. Giyahi ang mga kamot, ug lamdagi ang mga hunahuna, sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos, ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy.
Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdag. Nangaliw po usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga maghiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ang Ginoo manakan ninyo. Mananausap kami. Manalangin kaninyo ang Diyos na makagagahom sa tanan, Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santos na Misa, dadali ang hugma o kalinaw ni Kristo. Salamat. Sa tanang mga nanay, Happy Mother's Day. Salamat sa pagpangga o pag-alima.